Mayong buntag sa tanan. Nata diri sa Hinugpayan. Balogo, Kihulngan, Negros Oriental. Nagdagyaw ta. Samtang nagdagyaw ta, mo-share ta sa atong mga kauban sa pulong sa Ginoo. Kay di man ta mabuhi sa panlaman kundi mabuhi ta sa pulong sa Ginoo. Kay wala may perpekto nato dinhi sa kalibutan. Kay ang kasulatan nag-ingon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. So, nakasala ang tanan. Kitang tanan nakasala, mga igsoon. Walay perpekto nato dinhi sa kalibutan. Only Jesus ra. Only Jesus, walay sala. So, si Jesus ra. Kay mabasa man nato na nga sa hapit na siya maghari dinhi sa kalibutan. Mabasa nato sa Mateo 3:2 nga nag-ingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. So, hapit na maghari ang Dios. Ini dapat maghinulsulta, mga igsoon. Naa nata sa mga katapusang adlaw. So dapat nato hinulsulan ang atong mga sala. Kay kita makasasala ang tanan. Nakasala ang tanan. Kay ang balaang kasulatan nag-ingon sa Lucas 13:3, dili sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. So kung dili ta maghinulsol sa ato mga sala, mga igsoon, mga matay ta sama sa nahitabo sa Sodoma and Gomora, mga igsoon. Sa dihang nagpadayon pagpakasala ang mga tao, gipaulanan og kalayo sa Ginoo ang Sodoma ug Gomora. Ug silot ug iya mga mahal sa kinabuhi, gipadalan og anghel sa Ginoo nga padaganon sila. Dili palingion kundi dagan nga way lingi-lingi, kay mulingi mahimo mang asin. Ibasidan naman. So, mga igsoon, nanata sa mga katapusang adlaw. Mga igsoon. Kay sa Galacia 5:22 na ingon, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, ug pagkamaminatud-on, mga igsoon. So, kung wala day nato ang balang Espiritu, mga igsoon, mailhan nato ang sa katao. Kung wala ang balang Espiritu sa Ginoo, kay wala siya gugma. Walay gugma sa dili si mobati og gugma, mga igsoon, sa iyang isikataw. Puro pagdumot, way kalipay, way kalinaw, pailog, way kaluoy, kaayo pagkamaminatud-on, mga igsoon. So, repent igsoon. Kaya ang bala nagkasulatan nag-ingon sa Mateo 25:41, unya maingon siya ngadto sa mga tao, siya sayang wala, pahawa kamo kanako kamong ipanghimaraot sa Dios ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, mga igso, nga ginaandam alang sa yawa og iyang mga anghel. So kalayo nga way pagkapalong, giandaman ang yawa day sa Ginoo kauban siya mga anghel. So ingon si Jesus sa Mateo nga kamong nasa wala pahawa kamo o pag lakat kamo sa itambog kamo sa kalayo kauban sa yawa ug sa mga anghel. So igsoon, dapat biyaan nato atong mga sala, mga igsoon. Ingon po siya sa Mateo 32
Gs 32. Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. So, kung ato ang kunon si Ginoong Hesus, ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon ko usab sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. So dili data dapat maulaw sa mga igsuon nga musangyaw nga si Ginoo unsa ka maayo si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi mga igsuon. Dapat atong ikinabuhi kung unsay kinabuhi samtang si Jesus nagpakatao pa, samtang si Jesus natao pa ini sa kalibutan. Kay nag-ingon man ang Juan Ikaduhang Korinto 5:18, gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang napasigihuli kanato ngadto kaniya, pinagi kang Kristo, ug gihatagan kita niya sa bulaton sa pagpasiguli sa uban kanato. Kaniya. So gitagaan data mga igsuon. Gigamit dita, gamiton ditang tanan sa Ginoo. Nga ang katong mga tawo nga nalayo sa iyang himaya mahibalik sa kaniya. Kay naingon man siya sa Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga ana kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So anaa ni Kristo Jesus ang kinabuhing dayon kung ang kuno nato. Kay gigugma man sa Dios ang kalibutan, no. Ginaingon siya sa Juan 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaklag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So igsoon gipada o sisa una-una pag-ayo igsoon. Kung ikaw ang amahan imong anak gisugal nimo para sa dili lang nimo igonsa, pero gibuhat ni sa Dios tungod kay gigugma sa Dios nga amahan kita nga mga tao nga kasasala. Kay nag-ingon pa siya sa Juan 1:12, apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So mahimong mga anak sa Dios. Ug sa Roma 10:9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug si kasing-kasing motuo ka nga gibanaw siya sa Dios.